Usa sa makapahatag nato kahingawa o kabalaka kanabitang magsugod tag himo og atong kaugalingong schedule. Maghimo lagi kag imong schedule nya medyo di maigo sa schedule ang imong paghitabo sa kinabuhi, maratol dayon ta, no? Nya usa sa mga gusto ni Kristo nga dili ta maghimog schedule kanig yung pag-abot sa Ginoo. Ayaw paghimog schedule kanus amo abot ang Ginoo, kanus ani mo dawaton ang Ginoo. Unsa may schedule niya, kana kunong takna ngawa nato paabuta mao gid na iyang iabot. So maro-maro gining Ginoo, no? Kana bang moabot siya nga kanang wa ta magpaabot niya. Nakasabot mo na. Wa. Kamo na kuyaw kay nastanan. Moabot siya sa takna nga wa ta magpaabot. Pasabot, mukalit siya abot. Niya mao na siya ang atong gitawag og dili schedule, kung dili pangandam. Pangandam sa iyang pag-abot. Andama niya unsa may atong pag-andam. Matud pa ni Kristo, magtukaw ta. Magtukaw. Ang problema og di ta kahibaw kanus amo abot ang Ginoo o unsa may mga timailhan nga ang Ginoo miabot. Kamo kahibaw mo? Wa mo kahibaw? Kanus amang kamo kaingon ni anang Ginoo. Nusa man? Wa man day mo klaro. Unsaon na to pag-andam og pareha niya datong old story nga sige siyang pangandam niya pagka lagi katubang gipadamgos Ginoo ba nga moabot siya kay adto mukaon siyang balay niya dalagang ulay to siya maldita kay tanan daw kay siyang mga tanom daw kay siyang mga bahandi ana pero gipadamgo siya sa Ginoo bisita niya ko sa inyo ha ugma. Oto alas 12 siya nagdamgo pagka mga alas 4 plus kadlawon ngandam na siya kay abot kong Ginoo andama niya pamahaw. Sus ang niabot hinoon kay ang iya manoong silingan nga nakautang niya mopadugang manugutang noon pastang lagutan niya siya ay kung hasol-hasol kay nagpaabot ko sa Ginoo paulis inyo. Nakatang ni uli siya ngadto sa ila wa mamoabot ang Ginoo abot alas 11 alas 8 nagandam lang sa siya paniod to. Sus ang kadtong mga bata nga kawatan kaayo og kaning mga tanom niya mga bunga sa iyang bayabas kawaton mga bunga sa iya dito mga tanom ba mao man ni adto nga mangayog pagkaon gipanghapak pa niyag bato siya hasol-hasol mo rin pamati yung tanom mo mga buanga mo nagpaabot ko sa Ginoo ay kog hasol-hasol ni hapon na lang wa maabot ang Ginoo ning abot talaga alas 5 sa hapon wa man Ginoong niabot di andam na sa siya panihapon siya basig panihapon kay ingon man siya mukhaon siya nga sa balay basig panihapon andam siya panihapon pagka mga alas 7 na hapit sa gabi wa man Ginoong niabot ang niabotin ang nanukto kadto manoong iyang igagaw nga adik estanan ba nga gikas prisuhan ning ingon manoon nga mo kaon unta siya kay gutom lagi kayo. Ingon din siya sa mangawat sa kadring buanga ka. Balik ta noon kas prisuhan noon. Iya gyapon gihingin lang. Hangtod na lang nagabi nakatog siya siyang wa sa siya kaon-kaon kay gahuwat siya makigsaos Ginoo kuno. Nakatog siya. Damgo na sad siya. Abot sa Ginoo ingon din siya ikaw ang Ginoo ka bakakon kang dako. Nang umang ka mo lahos o gari. Papadyo ko ni mo sulti. So nang kay sukad pa ko alas 4 sa kadlawon. Panganda man to. Huwag ka mo ari. Yung Ginoo, ikaw mo iwa ka bantay. Katulo ko niya na sa inyo. Niyanha ko pagpamahaw. Niyanha sa ko pagpaniod to. Niyanha sa ko pagpanihapon. Imo raman kong giabog. Nakasabot mo sa istorya?
Wa mo kasabot eh. Ang pag-abot sa Ginoo sa tong kinabuhi dili kanang muraog kana bitang kunsa gikas langit nga murag la nay Ginoo, dili na mao. Pag-abot sa Ginoo sa kalibutan didto na tao sa pasungan miagi pagid siyang kabuan diha sa tiyan sa usa ka yano kayong babay, si Maria. Yano ba? Kanang di siya mabantayan. Mo bitang moingon siya, moabot ko takna nga wa ka magpalandong kay muagi man si aning pinaka-ordinaryo kayong hitabo sa tong kinabuhi. Mo na diri sa unang pagbasa gipakita ni San Pablo unsaon di ay pagpaningkamot nga makakita tag Ginoo kanang gugma ngadto sa atong isig ka tawo. Mo tong nagsige sa ingon nangandoy gud ming magkita ta pag-usab. Kana bitang mangandoy kas imong isig ka tawo? Kamo nangandoy mo ang imong silingan mo ana sa inyo? Nangandoy ka? Labi na nang sigig pangutang nimo, nangandoy ka nga mobalik og bisita nimo? O ano? Kanang panahon na mao na ting bisita sa Ginoo. Ngayo na nimo additional nga utang. Nya, moingon ka, hala, ang Ginoo na ni. Moana ka. Pero giklaro ba yan ni Jesus pagsulti? Niingon ba si Jesus, unsay inyong buhaton sa labing ubos sa inyong isig katao, maunay inyong gibuhat nga rikanako. Kaklaro ana. Unya usahay di kita na mangandam. Kana bang labing ubos, kana mga mangingilad, kana mga kawatan, kanang gikas prisuhan, mao man labing ubos. Kanang kabit sa imong bana, kanang ex sa imong asawa, nga hangtod karon sige gyapon silang text-text. Ana, ug mo na mo anha. Ang saman malipayon kang mudawat o masuko? Hoy tubag mo eh. Mga labing ubos magunagod. Pero ang pare mo mo anha gatuo kag mao nay Ginoo, mao nay mangingilad. Mailad jud kana eh. Wa gitaroy para pambayad sa kuryente simbahan dahil na hotdan tas pila may bayranan pa der mga 60,000 man ay sus tiya dai 60,000 para guna simbahan para guna sa Ginoo. Oy ni anha ang mga bata nga kada magsigig standby din kay tapiso mami papak ko nang o ninyo no panguli mo sa inyo bawal ba mga bata laglaag quarantine ba yaron? Isa piso lang. Ana. Di jud ka mo hatag. Pero igadtos pare, hatag kag kisa may mangingilad ato. Di tinuod sa tong gisultis pare. Oy, putlan na kurente kay unsa naman lang sa ihog kolekta karon na perti mang imisikyo lisod gayo sa pagkolekta. Aya bi karon kisa may imong hatagan. Hatag kag piso ato mga siaw kay mga bata. O karing pare nga mura kunog buutan. Bikin sa may imong tagaan. Ang pare o kadto mga bata ang siaw. Pare. O na magkuan ta ba maghimutag atong kaugalingong standard patay ka diha. Mao na ang mga santos sama ni mga apostoles sama ani nila ni San Pedro, ni San Lorenzo. Nga malibog ka ba nganong nagpakamatay man sila, gitagaan man sila chance aron dili mamatay. Gisigihan man sila pahunat unsa man. Mubiya ka sa imong pagtuo kay buhian ka namo. Digi ka mubiya, patyon ka namo. Nganong nagpakamatay man si San Lorenzo? Nganong nagpakamatay man si San Pedro? Tungod kay nakita nila ang Ginoo dihas mga taong mupatay nila. Nga naman, ubos kay sila nga pagkatao kay wa sila kailag Ginoo. Kani mga taong wa kailag Ginoo, mao ni ang mga ubos kay mga tao. Mao ni ang mga tawhana ang luoy kay tanan. Nya kitang nakailas Ginoo, kita mo'y mutudlo nila nga naay Ginoo. Nya unsaon nimo pagtudlo? Pagpakamatay para ng imong Ginoo.
Una si Jose Rizal atong gihimong sana national hero. Kay nagtudlo siya sa mga Pilipino nga ato ning nasod mutong daghang kay sa gisuwat ayaw mo pagsigig sunod anang naang mga foreigners ato ning nasod ato ning higugmaon atong nasod. Ang iya ba nationalism ba kanang pakita niya siya unsa may atong pagpaila nga nagmahaltas nasod siya pagpakamatay o atong gapa kuan siya sa tawag ato katong sa tawag na gi baril siya unsa gi kuan siya bagi amo lagi na patay siya ba just tubangas mga taon sa tawag na kanang limot man no firing squad o kana di niya si Andres Bonifacio ang iyang gipakita siya away tayo so di ta magsilbi sa bahala no pakapatay ta patay gid siya pero namatay gid siya sa pagpakita nga labanan taning atong nasod kay mituo kang ato ning nasod tanawa karon ang mga Pilipinos kasagaran unsa may ginahuna abroad siging abroad kini ginahuna karon sa kadaganan abroad ko kay sus anhita din sa Pilipinas patay ta wa tay mahimo wa tay kalambuan din sa Pilipinas gitamay nato ang atong nasod na karon ari sa tas Ginoo mosunod kas Ginoo basin siya ko di magsilbi kanang giingos Ginoo nga ibaligya ang tanan og ihatag ang halin sa mga kabus di na mahimo unsaon ko taon na pagkahimo unsa na lang ta mga matay tas gutom ana mandayon mo pasaylo lang og kapito ngigagod magsalig ng buang-buang unsaon naman lang pagkamatgon ana niya sa iyang sayop sige lang kag pasaylo niya sayop ng gisultis Ginoo bantay mo diha kanang naay mangawat sa inyong butang ayaw nagbawi sa ngigagod unsaon anang kawatan magsige kon ipapriso na haron magdid na magsamok-samok niyang gisugos Ginoo kung naay mukawat sa inyong butang ayaw nagbawi pun-i hinoon dugangi di na ninyo sundon tanawa kung may musagpa sa imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas ngigagod o magina ako patugdunig lamok ning akong aping hapakon magina akong lamok ikaw na nung buang-buanga ka musagpa ka na ako bantay lang ka na ako way sukod sa baus ana anya na musunod mo sa Ginoo may pasagpa lang galisod mag-imo ingon nga atong tagaag birthday si Mama Mary palit mo aning Mother Mary's Healing and Deliverance tag 1,000 galisod manganita mingo kita sa saon lang ning ako diring kwan nya kusog mo mubayad anang kuryente kanang bayad anang naang tubig kisa may gahatag anang kuryente Ginoo kisa gahatag anang tubig Ginoo yang anong di man mo ka-share para sa Ginoo ingka para mong guna nimo pader kay kamay na maligya ana di ilahos na nato ihatag na nato ngadto pero nindot sad kayo na sa mga depressed ninyo hindi tayo joke lang daghan sang parehas ninyo nga muhatag sad pero ang punto lang nako kani ba ingon ani na ay muhangyo nimo para simbahan meeting bitaw may gahapon sa kaning board ba aning kaning gadaaning pagtukod sa kapilinha kanang tres patron sa to pastorin host limot mo ko to tres pastorin host di Fatima mo kanang kuan nag meeting mi ba tulo may kabukpari gahapon nagkita stand no tulo ra man ta kabuk na ning kamot ani para ang tanis diocese adapan re ayan na lang nagkuan na kay ang ato sa mga igsoong pari no busy kay na sila sa ila sa mga project nako ako naam sa koy project sa di am koy ako ingon sa tong usa ako di ay wa di koy project naam sa ko nya nganong kita may nibuhat ani siya ay para na lang nig malangita kay daghan na ra batag maintenance karon kaning amo pamasi na lang niya malangit ang tataan kay nanarabay mga maintenance dili na ayaw pamasin
Mao gid na ang siguro. Mao nay saktong pagpangandam, kanang di ka magsigig huna-huna sa imong kaugalingon kung dili ang imong huna-hunaon ang imong isig katao. Ayaw pagsigig huna-huna sa imong panginahanglan kung dili ang panginahanglan sa uban. Si San Roque, hasta gani ang iyang kaugalingong mga panglawas, wa na niya huna-hunaa, natakdan siya sa iyang sa sakit atong iyang gipangatiman, iyang gihatag ang tanan. Ana, mo lang nga santo sila. Si Lorenzo Ruiz, wa maghuna-huna siyang anak sa iyang asawa nga iyang gibiyaan, nagpakamatay siya aron paghatag og tinaw og lig-on nga timaan nga kita di ay anak sa Ginoo, og ang kamatayon dinhi sa kalibutan lumalabay rada, dili na siya mo'y tinuod nga kamatayon. Ang tinuod nga kamatayon mao ang pagkawagtang sa Ginoo sa atong kinabuhi, kanang sala. Kanang sala ba? Karon daghan kay ta hadlok sa COVID, hadlok pag yun magpabaksin, pero di mahadlok sa sala. Kanang sala sa kadawo, kanang sala sa pagkaigihan, sala sa pagdumot, sala niya ng pagsigigihimo ng mga laway, kanang ang sala ng sugal, hubog-hubog, kabit-kabit, premarital sex, same-sex union, mga sala man na siya, graft and corruption. Di kita mahadlok, pero COVID, hadlok kayo, baksinan, hadlok na sad. Hadlok mamatay, pero dili mahadlok nga makasala, nga ang sala, purte man ang mupatay. Mao na'y puntos Ginoo. Mura mamog, nasuko na nako, sige na. Andang tanan eh.